man kaganiha ra first day of school gudron. Classmate tita ninyo. Mao naman jud siguro niya akong rumba. First year section Talakitok. Uy dara, number 3 ang akong pangalan Maria Bagumbayan. Hala, classmate day ni Kirara og ni Claire. Magdali ko bi kay daghan na rong mga estudyante sa akong room. Hala, mao man siguro ni akong maestra. Good morning, ma'am. Good morning. Mao din ni si Ma'am Tasyang Sinumbagan ang amuang advisor. Excited na po sa permiro na kusunod sa eskwelahan. Wala pa ba kaha ko na late no? Alas 7 kape na ba ako nagikan? Unsa na kayang orasan ay? Na. Uy, Kirara! Claire! Dungan ta sa eskwelahan, Claire. Kay pangitaw ko po na ko kong pangalan. Sige, kay wa pa pud ko kabalo ba sa akong room. Kani! Kasi classmate ta Kirara ba? Puro! Uy, first year student. Seksyon Talakitok. Hala, number 1 ko, Claire. Kirara tuloy lungsod. Hala! Dara po akong pangalan o number 2. Claire Dalugdog. Hala! Classmate ta Kirara! na, Claire. Manulod na ta, Claire. Tara! Good morning, Good morning, ma'am. Uy, Maria, nana di ay ka. Wala man kaganiha ra first day of school gudron. Classmate tita ninyo. Uy mga bata, sulod na mo. Yes, ma'am. Good morning class. Good morning, ma'am. Karon kay kompleto naman mo, sa dili pa nako sugdan ang atong klase, magpaila-ila ko sa akong kagalingon, ako di ay si Ma'am Tasyang Sinumbagan. Hello, hindi na si Ma'am Tasyang Sinumbagan. Ani, pero masig nalumbag na no. Mga bata, magpaila-ila mo sa inyong kagalingon diri sa atubangan. Good morning. My name is Claire Dalugdog. Good morning, everyone. My name is Kirara Tuloy Lungsod. I'm 14 years old. Kuyawang Kirara! Yung buntag sa tanan, ako di ay si Maria Bagumbayan. Karon kay nagkailhanay naman ta ninyo, kuhaa ang inyong mga notebook kay na ako'y ipakapin ninyo. Gapo kay gipampalit ni mama sa kong notebook do. Gwapo mo ka na gani oh, colors. Nawa o na pangalan. Ay, pangalan niya. Ato. Nakapi na ninyo mga bata? Yes, ma'am. Ma'am, ngano magdala man mig silig tukog ma'am, unsaon day na? Kanang silig tukog atong gamiton sa atong classroom. Pag maglimpyo ta natay magamit. Bitaw ma'am. Ma'am, anong magdala maguna? Magdala mo guna kay mag-gardening mo. Okay, ma'am. Unya ma'am, ngano magdala magbulak ma'am para unsaon day na ma'am? Para nindo tanaw ng atong eskwelahan. Ana day na ma'am. Okay ma'am. A few moments later. Mga bata hapdira atong klase ha, magsugod og alas 7, manguli og alas 11:30. Tayo na. Bintaha ba kay hapdira atong klase mo? Gani. Goodbye class. Goodbye and thank you, Ma'am Tasyang Sinumbagan. Goodbye, classmates. Goodbye.